Lima, palap sikap ni mama karon. Nagijahang dugo pod. Naghitak na dia pa. Ha? Naghitak na. Lumabas naman na. Tulungan, lumabas naman na. Init naman. Ulan eh. Intak din. Sunggasan tayo mo. Pulubi na kayo ra. May magaka na ito na dito. Sakit dalawa na sila dito. Pagpakalaw ang tagiro. Hindi nakasaka dito. Bisita na tagbalik tong iro kay luoy laman to. Sila. Di ang po na ito. Gusto ito sa gupo. Nasa po na ito butay. Kadwa po. Dagdag tayo. Pero magiantog ka na mga kuwan. Butang sa shelter. Nato sa ibutangan. Kaluto na kape na kanon. May kamote. May tubig. Naminit dito pa. Hi guys. Mga buntag ninyong tanan. Nakatungatong ko ni Junjun dari galimpyo siya siyang kuan tricycle kay manglakaw mi magpaluap check up mi ni mama may natunta ko nga okay na siya ni jang UTI na wala unta kaya rong hindi na siya magbalik-balik og kanang pangihi kay maluoy ko nga misig balik-balik kog siya sakit ba dyan jang tuhod madyo laman ang tangay nangadto na mos doktoron dyan okay na siya giapas ni Junjun. Tas likod gasuri-suroy si Jack. Kailangan po ko nga maglakaw-lakaw na si Jack. Kaya ma-exercise ba. Okay, isayra po na si Jack kanang nai maglakaw-lakaw. Dito, tapos mama nga naglingkod-lingkod dito na ilingkuran ng to, nagpainit. Ning lakaw. Ana. Makatoday may karon si Jack labunon. Dito sa ibabaw. Dadam na siyang lingkuranan. Rabe. Be. Nasa ta sa Singapore. Magatod tagkuan sa New Zealand, Lagunon. Pero kay daro pa may ko natulunan. Nagana. Hindi sa kama. Naglaag. Di ka nagbaklay naglaag. Nagagitag tabi. May nuna kerong Ano ni? ligan ni mo ang tuod. Kana ba? Tara tay. Isang katutak nga Labanan. Lugay nakunoy kahoy nakunoy kamuting kahoy daring dineng ag. Nang alok, nangatag. Oy, kakaon jud kabe. Agay kakajong dineng ag na balangoy. itunuan man ako ni gikamayan na ba? Oh, kalami da na. Balik oy. Sus kakaon nga kog balangoy nga wadam ha. Salamat kajo kay kakaon kog balangoy nga wadam ha. Naghatod mi kuan guys, labunan ni mama. Nga nanawag ring igagaw ni Junjun kay nagdengag kuno sila bulanghoy. Nanami guys, nakadami grasya. Tara guys, ang bulanghoy guys, ang giinit. Lami kadyo ni kay gisinuban, iba't nga gasukal. Salamat kadyo sa naghatag. Diyan, nagdengag din po Junjun ng kamuti na. Hi guys, nainit na nahagwan guys, bulanghoy. Tara dyan ang lipala, nakakaon ko. Na-message ka ng gusto na ban ba? Hindi agay asukalan. Medyo ko nagdahom. Karang nagdahom, kakaon ko nga eh. Kaya magsige kong pangita sa merkado bulanghoy, wadya bulanghoy. Wala may rabakadyo kay Pughad. Mga antay ta guys, tignan mo kung kankaan dari, paikag. Meron na yung pamahaw. Guys, madungot to nidyong tanang guys, nakaligo na ko. Mulakaw mi karon kay palo up sikap ni mama karon sa ijahang kuan. Sa ijahang UTI. I-urine si Jag utro og tanawon og napaba si Jay kuan UTI og nawa na to. Nasa tautay natin muna.
Thank you ti sa blouse ti anang nasuot eh. Unang sukod na ho kan pa ni si Jaluag pa karon piot na. Ganahan ko kay kanang lami suoton. Presko. Bugnaw ba sa lawas. Unja kuan pod. Nagahang bilbil. Di may la nagang bilbil. Salamat ka jo ati muna pagamping permida sa Germany te. God bless. More blessings to come. Namanglako na mi karon guys, ihuwat na mo si mama. Sige yan ray mabilin. Ah, juguti si mong panty. Blouse. Lamis pamati, murag ako nagsanina. Narang kapis ko. Sinilas ko. Ano yung gilalisan? Bulit mo na lang mini. Nga din magbunit, og trick ni siya magbunit. Nanali mo resita kung meron mo. Tututan mo na Grabe na namin nagtitay sang Dario. Nga din magbunit. Murag ka ng kawatan sa bangko ba? Kahit ng panahon doon, ayaw sa uso ng panahon ninyo. Dalag payong kay Basimulan. Nakabunit. Kaya nakapayong. Libso ko. Kasi ko magbunit ko. Bunit ka, kanang ato ka merkado. Ito mo Tani. Ganahan man siya magbunit. Hindi ako pabunit. mga magnanakaw. Koy, Grabe ko kayo. Ka-cute ra to imong bunit. Nanakaw. Buang nanakaw. Da. Mangnanakaw din lang magbunit. Mura ko kang mangnakaw sa bangko. Mangnakaw pa nga ng pormahan nga mag-isip naglakaw. Maglito na gali pagtika. Mangnanakaw pa. Dala ng kuan dai. Ayun. Nakaw sa mi guys. Gusto dili ka kanaog kay. Sakit kay tong tuhod. Hindi mo kuno ni mo pabunitis mama. murag ko na. Murag kawatan sa bangko. Ka-cute ra tong bunit ni mama. Murag kuan baby. Natin magsuot ka kanang buli. Murag bagay pa, magsuot ka bunit, murag kawatan. Yan, mula ka na yan. Pagmas. Mo lagi na nakitan ganihan ning aso. Ang ning buto. Kinamay ning buto. Yawa. Kita na paglabay ganihan ang aso-aso. Last karong gabi daw, kasan lang. Linda. Minutes ha. Okay na. 200 na ako nakuha. Hala. Relax sa diha ma. Halit mi darig tambaw ni mama kay continue ang diyang tambaw ko panawag diyang kuan yo ti ay
Continue gyapon o palap check up na pa rin nakasabado. Lima ag palap check up ni mama karon. Nagijang dugo pud. Mas ning taas. Medas niyagi ko raman to 140/80 karon na mo 150/80. Sabi ko mauki na nagijang palap check up karon. Sabi ko mauki nagijang palap check up karon. Lima maninuon pa. Maintain sayang. Tambaw sa blood. Dahil ingan mo siya nga, di ko na siya mamintin. Nung sa ko na yung mga hitabo, di man daw siya mamintin. Kaya mo, kita mo gusto na ko niya kung stress. Daw, bilang gusto niya. Ito, magtulang. Wala ko ba? Magtulang, mag-istorya ko. Stress kadaan lang. Nang sama na nga, di man mo mapugos. Hindi siya. Man ito ang problema ron. Dapat siya na ipursige na diyang kagalingan, tabangan ko. Pero musos na diyang dugo. Wala na po, hindi eh. Di ulan daw. Gusto bang ulan daw? Basa lang yung motor lagi. Basta kayo. Di na ko ito gabi eh. Inom na lang po gata. Mayo. Kapila na ako nag-ingon ni mo na inanay mong waso. Karon, 150 na. Hi guys, na namin daris bay jamoto. Check up ni mama, problema kay nagijang tambaw, continue gyap ang problema kay gijang dugo nagkana mo taas. Sao na ni, mani problema karon. Una ni jang BP kay 200 man to di ba gipa-relax. Jagi utro na imong 150/80. Taas naman kadyo na dapat ang normal na 120, 130 ra. Di na moabot og ingana. Dre ba dyan pa si mama, masababon pa siya sa resulta sa ijahang kuhan. Follow-up check up, abi na ma-okay na. Ijahang follow-up check up kay. Pero di naman inon pa siya para sa una, katong una dyan nga sige siya ihi. Karon kaya haman na siya pag-obserbaran kada adlaw. Murag muhi na laman siya kaduha katulog. Di paras katong dahil sa una nga binalik-balik, mga kalima siguro binalik-balik. Ganing usos naman pag gamay dyan UTI di dyan parehas katong unang taas ang paningkamutan na laman dani ang dyan dugo arong usos tagnan ka nangilaga nga tangad pang usos man po nangilagang tangad Ay po. May painom ka? Ay kanong pud na tambaw. Wadyo na mag-iasahan ng resultas palap check up ni mama karon na binahag mo okay na pamandi ay palap check up na po din nagkasabado wate may mo guys nga ni gajuning ato ang kinabuhi anay kalipay nga mo abot na po'y problema nga mo abot nga naman gajud na di mo gajud ta pinanggas Ginoo di tatagag trials manay timaylan nga pinangga ta sa Ginoo daghan tag trials kay suwadyan makadanas Ginoo kaya bagajud nimo ag ijang gihatag nga trials nimo mo nang but pasabot pinangga ta sa Ginoo daghan tag trials nga madawat unang enjoy laman natin ni ato ang kinabuhi matagadlaw balag daghan nag mga gisagubang kaya ang Ginoo ra man gihapon mo sulbad sa tanan mo nang kita kamo ta mo solusyon sa ato ang mga problema kay di man ta pasagdan sa Ginoo mo nang isalig nato sa Ginoo ang tanan natong mga problema atong mga gibati at ra nang salig sa kuan guys Ginoo di ta magaw-gaw kay masakitan pa ng Ginoo nga magaw-gaw ta kay siyempre pagtanas Ginoo nato wa tay salig ni Diya dapat di ta magaw always happy ra ta kani nga ta mga problema at ra ning happy kay mugara mo gud ang problema o gatang-atag dun mo nang bisag natay mga problema nga gipanghambin happy lamas gihapon kay alangan man og mag ginagta ka diha suok wa man gihapon ka diha mahimo
magsikag hinagtok, magsikag guguaw. Na naman mo nang ato na lamang enjoy agad ang mga problema. Kaya agad nga dibdibon, magkasakit noon ta. Maimpas ta, masin ma. Entonces noon tanda ni Guy Samad. Dito guys, mura na solusyon sa problema guys. I-enjoy ang problema din nato dibdibon. Kaya mo dibdib tag mga problema, ato ang lawas mo ay mapiktuhan. Mo ni ang sekreto guys. Agahang mga problema ang i-enjoy. Mo ni ang itsura daghan maingon nga. Wa kuno koy kananay problema kay wa kuno ko natiguang. Lami kadyo paminawon ng maingon nga hayagahang kinabuhi kay wa kuno koy problema. Wa koy problema lang tawon kay kamao mo ko solusyon sa mga problema. Di man jud ko modibdib og kanang kuan guys, mga problema kaya tanan ng problema ara nang gisalig sa Ginoo. Mo na daghan maingon nga pero may kuno kong kanang blooming kay wa kuno koy problema. Kanang problema di man gyud na mawa ng problema sa tang kinabuhi na ara mga gidna. Kamo wala man ta mo solusyon ba? Kamo ta muda na pamingan nga wa kuno koy buot kay misigira kuno ko misingisi mura kuno ko bay problema isa kuno na daghang problema sige lang kuno ko disney sigira kuno kong pagwapa-gwapa ang aglusyangan na laman ng imuhang kaugalingan tungod sa mga problema para sa karon problema may sa mga pamilya kay sa mga mama na gipamati balik na pud mi sa kanang doktor. Kana guys atara nang isalig sa Ginoo, mampura ta sa Ginoo nga karong sunod Sabado, isang follow-up check-up. Mauki ng tanan, mawa na. Salig na nato sa Ginoo guys, ako ampura ko sa Ginoo nga. Manginawot ko nga, nag-follow-up check-up ni Diya, mauki nang ijahang gibati, mawa na nang ijahang gibati nga. Ingana, angit saba ka pangit, mapil istorya. Sabay mo giusig. Saba man ka. Ano kay maingon nga ayahay kuno ko kasi gira kuno ko kanang tisngi wa kuno koy problema wa kuno buot kaya baga jugay buot makatrabaho bata makahimo bata sa tuang mga buluhaton kada adlaw og wa tay buot sas Ginoo ko arang dali arang gajud mo judge o kanang nay tao pero kanang mga tao nga sige pangilabot na ara man ang gisalig sa Ginoo kay di maninjo hawak ang gahang utok o gahang kasing-kasing mo na guys ang pinakadali jud sa tao kaning mo judge mo na ako di laman halata kay gwapo man mo man na di mailhan nga problemado kay gwapo man mo na guys isa sa tambaw sa mga problema arong di ka mga simisyon ingisi-ngisi ra para always gwapa. Ito guys, mora to guys. Kita na po sa susunod namang vlog. Bye bye. Bye guys. God bless ninyong tanan. Namping mo sa kanunay.